Datong XFM trending karon mga katropa, di ay iro nga nahabilin sa pantalan dito sa Bacolod, gibalik sa kapitan sa barko. Atong sayron pinagi sa report ni katropang Cap Lodi. Gihatagan og dakong importansya sa kapitan ug crew sa usa ka Roro ferry sa Bacolod. Ang ilang binuhing iro human kini nahabilin sa pantalan. Nagpakita sa tinud-anay nga gugma ang pag-atiman sa hayop. Makita sa video nga ang barko halos mularga na. Apan pagkahibalo sa crew nga nahibilin ng iro, dali-dali nila kinigi pabalik sa barko. Ang kalipay sa iro nga sa hingpit nga pagsakay, makapahimot ug makapahidlom sa kasing-kasing. Ania ang video mga katropa. Kini nga buhat, nagpakita sa ligon nga relasyon sa tao ug iro ug sa tinuod lang. Dali ra unta nga biyaan sa barko ang iro apan gipili sa crew ang pagpakita og kaluoy ug pag-atiman. Daghang netizens ang natandog nga nagpasabot nga sa kalibutan nga usahay puno sa kalibog ug kasamok. Mga simping buhat sa kaluoy sama niini, makapahimuot sa kasing-kasing ug makahatag og inspirasyon. Alang sa XFM Trending, kini si katropang Cap Lodi, XFM News.